Hi everyone! So, today is a rainy day. So, super ulan sa gawas guys. So, I decide na magluto ko snack para pang painit sa tiyan. Kay mo man dyan ay buhato na to every time nga mag-ulan. So, makanahuna dyan taog unsa tong kaunon or unsa tong snackon nga swak para sa ato ang tiyan pag ting-ulan. Anyway guys, taglungag na ikog saging dayon. Ako na siya gilungag una before na ko siya butangan og mga ingredients din. Nag-slice lang ko. Ako lang na siya ni-slice og kagagmay kay para ang mga ingredients nga akong gipang butang is motuhop jud siya sa saging. And then kinahanglan naka og sago nga gagmay ligngin. Then ayon nyo kalimti ang sweet corn kay para sweet sa inyong relasyon. Char! And then ako lang nang gi-mix tanan. Then ako lang siyang pabukalon og 1 minute. So, pwede na okay na siya kay luto naman andaan ang saging. So, mo na nga to ang pagkahuman sa tong luto. So, mga una ta, enjoy your snack time. I'm Emerly and thank you for watching. Bye!